Laag tang duha Mary kay lagot kay si Mami. Wala man daw ko niya paliti og rilo. Imbes gusto ko magpapalit ato, bahala siya. Wala rin na, si senyorita nilaag na pod. Sumbungiro man daw ko ayo. Sige ka, dili ta ka patagaan ni Mami 13 months. Maria, asa naman pud ka? Laag na po na rin na, wag dyan mananghid. Magbuot man daw si Lucio. Mami, sa balasan ramang ko, magdula. Tanawa ra ko si senyorita Reyna, matinoman ka sa gusto, nagasuplada pa jud. Maria, balik na ko dire. Rina, wag dyan na minaw, nagpakawi-kawi lang oh. Bahala na si Mami diya, unya na kong uli. Ano kang wala ko gipauban ni kuya sa merkado no? Unya gipapaabot ko niya diri sa kubo. Kay naa do siya ihatag. Ko na lang siyang paaboton diri ay. Wala kabalo si Tisoy ba? Ano palit yung rilo na iyang gusto. Wala siya kabalo. Nagkarong adlaw ma-surprise yun siya ani makita niya ang rilo ha. Muadto na ko. Kaya gipapaabot beto na ko siya sa kubo. Magdali ko. Kaayaw kuya oy, perti biyang daghanang lamok diri ah. Tisoy, ganina na ka diri? Ganiya ra jud kuya, gilamok na lang kog pinaabot nimo. Kuya, ano gipapaabot ko nimo diri? Yan, lipay ka, gipalit na ko ng rilo ha. Kaya kabalo ko na ganahan jud ka ani. Kaya nagkatong lang naagay tag merkado. Sige kang tanawanin nga. Pagkaw man ako, gipalit kay sweldo man ako. Oy, Sa oras. alas 2:47. Good! Kuya, salamat kayo aning rilo ha. May problema natin. So, basta ikaw. Tara, manguli na ta. Kay sa mansyon ta agi kuya. Kabalo na ka. Sige, tara, tara. Dili ta muli sa mansyon, basta dili ta pa si Mami diri. Bahala dyan na si Mami. Senyorita! Say, senyorita! Ayaw mo sa buka duwan. Naglagot pa ako. Bantay na mo ron. Tanong nalagot mong ka senyorita. Lantawa o na pangit kag samot. Tarungan ang pangit ni mo ha. Basig ka karon. Kita, kane? Gwapo kayo na. Tisoy, nalagi kay Rilo. Kasi nagpalit ana. Siyempre, akong pinakagwapo na kuya. Walay lain si Dudong Pawiks. Akong gipalitan, senyorita, kay happy naman Pasko. Maagang regalo para kang Tisoy. Pawiks man si Tisoy oh. Ayay ka. Murag na napoy magmaoy ani ba? Pagpapalit man po kong Mami ana. Kay hapit na bitong Pasko. Dili man kapalitan si mong mami og relo kay napordoy na. Kagwapo ani. Uy, Unsay dili palitan. Unsay na purdoy. Itugan takas akong Mami. Purdoy Japon namang gani mi mansyon. Murag na purdo na bito imuhang mami, senyorita, kay nagsige na magpangutang kong arawan. Senyorita, uli na daw ingon si mong mami. Senyorita, gipauli na kao si mong mami, oh. Tara, Tisoy. Dili mo maagi dire. Dili mo ko maibog anak kay baratuhon man na. Ulay age. Pagi ami dia, senyorita. ni masuko man daw ka mahal ani pila gipalit nimo aning relo kuya? Kining relo, ang palit na kuha ni senyorita, 2,499. 2,500 ni piso na lay kulang. Di man ta mo paagi yung duha. Kabarato lang to for 99. Tag 3,000 ako ipapalit kay Mami. Pauli na lagi daw. Claire, kisa man ang kaistura ni Maria diha, samok man kay sila. Reyna? Agoy, si Tisoy man nagsidulong pawis siyang kaistorya Reyna. Ha? Ang duha na pud ka magsuon nga sungugan? Senyorita, Oh, dili. Say, gibugulong ha. Ngano man na Maria? Senyorita mangod rin na. Di niya pagyon si Dudong Pawiks ug si Tisoy. Alangan, Mami. Engon si Dudong Pawit ug si Tisoy. Na pordoy na daw ka kasi gidaw ka pangutang sa arawan. Na, tama gyud bitaw. Murag na purdoy na. Kay wa jud mi sildo-sildo ani. Usa ingon nimo Dudong Pawiks nga napordoy ko? Oh, na pordoy na ka, Mami. Kay dili daw ka kapalit sa kuwag rilo. Pareho sa rilo ni Tisoy. Wow kaayo. Kanang rilo ha? Kabrato ana. Pila man na? 2,499 ray na. Kuy kamahal. Kung rin niyo ko kay langga, dugay-dugay yun na maimpas ba? Mami, palitan ako kog rilo, Mami. Katong tag 3,999. Paano senyorita, aron palitan kasi muhang mami. Imo pa na siyang ligiran. Ikaw Dudong Pawiks sa imo na pong gituluan si Maria, muligid ganina, bantay lang gyud ka. Ni-request pag mahalon. Wa man gani nakapanildo yung mami sa mua. Senyorita, papalit si mong mami ani kay inig kagabi musiga gud ni. Tara, Tisoy.
Mami, paliti ko grilo mami be. Pag di gani ko nimo palitan, muligid jud ko dire. Senyorita, ligiri yun. Aron palitan ka sa mong mami. Dudong pawets, panguli na mo. Maria, palita lang takaon niya katong mukhang taog lambada. Wow kay to, siga-siga. Baratohon naman to, senyorita. Tag 30 pesos ratong. Batang gamay man to.